morning, Kapaglaom! Happy Sabbath Day sa tanan! Today is February 12, 2022. And I would like to greet Happy Birthday, Rowena Hawa! Today is her birthday! Our morning devotional today is entitled, You Remember It, We Are Dash. Our text is found in the book of Psalms 103, verse 13 to 14. It says, Like as the father pitieth his children, so the Lord pitieth them that fear him. For he knoweth our frame, he remembereth that we are dust. Ang maong nga gahom nga gipailihok ni Kristo samtang siya nagalakaw taliwala sa mga tawo anaa sa iyahang pulong. Pinaagi sa iyang pulong, giayon ni Jesus ang mga masakitun o gipagawas ang mga yawa. Pinaagi sa iyang pulong, iyang gipalinaw ang dagat. O gibanhaw ang patay. O nasaksi ang mga tao nga ang iyang pulong at dunay gahom. Iyang gisulti ang pulong sa Diyos sama sa iyang pagsulti ngadto sa tanan nga manalagna o mga magtutudlo sa daang tugon. Ang tibuok Biblia mauusa kapag pakita kang Kristo. Ang kasulatan, pagadawaton ingon nga pulong sa Diyos, wala lang sulata kundili gisulti. Sa pagduol sa mga masakiton ngadto kang Jesus, iyang gitanaw, dili lamang katong nag-ayo, nangayo o panabang, kundili ang tanan lata sa mga katuigan, kinahanglan mo duol kaniya sa sama nga panginahanglan o sama sa pagtuo. Ang iyang pagsulti nga doon sa paralitiko, Anak, paglipay, gipasaylo na ikaw. Ang imong pagtuo, mauy nag-ayo kanimo, lumakaw ka sa kalinaw. Nagsulti siya ngadto sa uban, mga masikuton, mga nabugatan sa sala, nga kinahanglan, mangita sa iyang panabang. Maingon man sa tanang mga saad, diha sa pulong sa Diyos. Diha kanila, siya nagsulti kanato sa matag usa, direkta nga nakisulti, ingon ug atong madungog ang iyang tingog. Ania din hiniini nga mga saad, gipasabot ni Kristo kanato ang iyang rasya o gahom. Mga dahon sila gikan ni adto nga kahoy nga alang sa pagtambal sa mga nasod. Kundawaton, sabton, kinahanglan sila nga mahimo nga kusog sa kinaiya, sa pagpadasig o pag-atiman sa kinabuhi. Mga kapaglaom, wala na'y lain nga adunay gahom sa pag-ayo. Wala na'y lain, gawas ni ini ang makahimo sa paghatag ug kaisog sa pagtuo nga makahatag ug mahinungdanon kusog ngadto sa tibuok nga pagkatawo. The Ministry of Healing, page 122. Mag-ambog kita. Father God in heaven, we are amazed of your great love. You are so powerful. There is nothing too hard for you. Everything is very possible if we believe and trust you, because everything belongs to you. In Jesus' name we pray. Amen.